channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit notification bell. Ding, ding, ding! So, he is there! So yes, he is risen. He is risen. He is risen. Actually, mga may vlog sa Saturday pa karon. Ugma pa ang Easter. But today, we're going to Minglanilla again to celebrate Easter Sunday together with the Coral family. Ang family nga always there for us. Especially Ate Daya from California. Thank you so much and shout out to you, Auntie. And to the whole family. Salamat kayo sa pagdawat ninyo namo as visitor sa kadaghang panahon. And dili sa pagpinamay. But ingon sila nga mura na may part of the family nila. Sila gaingon ha. So thank you again. So right now, we're preparing kay Mugora na may karon. And tomorrow, mag-egg hunting me. Of course, with surprises. So, manigamo ta diri nga side, no? Bisag itlog nila, ga na lang ato makitaan. Parts na. So, I hope you enjoyed this vlog, mga Meg. So, maon na mo OOTD ni Chin. Kylie. Guys, karon guys, kay padong Miss Claire na mga ha, at Miss Terminal, padong sa Minglanilla. So guys, dugi kay makadaglakaw si Chin guys. Nadugay lang po sila sa ining. So kuyog din na mo si Daniel ay ma'am. Si Daniel Maria. Oh, Maria. Kay request yun dati dayang ako yogon si Daniel. Kay Easter is for kids. Not for adults. Panuhoton, di ko ani akong gisulob guys, no? Kaya nag-trap-tap ko guys, hangin kayo. So tara, dito ini si Chin guys. So guys, sakay pa may tricycle ng mahal. Oo nga, siya iligay sa stick namin. Tricycle oh? So guys, sakay sa may tricycle. Nakakita na may tricycle. Masakay na mi. Sakay na mi! Sakay na! So guys, nakasakay na may bus guys. Wala pa ni andar. So, right back lang guys. So, mag-andar na later. So, hi guys! Karon guys, naabot na mi and magsakay na lang mi yung tricycle. And, mato lang mi sa Garden Globe. Ano mi sa loyo ni Daniel ay ram namin sa loyo. So guys, be right back guys. Yung maabot mi dito. So guys, naabot na mi diri sa Garden Globe. A few inches later. Kaon na yun, Jiga. Guys, kami juga ila yung ipasan ang ginahan nga sound ni Chin. Later. Bishinan. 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 Mahilak. Pero ma-change siya mo na, mabiyaan na. Bishinan. Bishinan. Okay. Bishinan. Bishinan. Sige, bolo ka Hi. Jingay, jingay. Sing na. Let them see. Let it go. Fence it, fence it. Let it go. Sophia the first. Gasolina. Igwad ang lobot. Malang gasolina. Igwad ang lobot. Sayo mo Nasa iya ilola na lipoy siya Ilchin. Nalipoy.
Nalipong! Oh! Napok! Koy! Kaluyo. Napok! No. Gusto niya akong singer. Nastat kang nito! Mamiko. One eternity later. So guys, nanami diri guys sa room ni Tife. So dako kay lang room guys and prepared na kayo among higdaanan. So mo day pag manamog dinner guys and sa kami para sayo may mata and sayo sa may makatog. And napadi gi-offer si Tife ni Ma'am Shitin guys no mapang exercise daw, workout na diri. Sarakadlaw. Sarakadlaw guys. Madaot rin si Ma'am Shitin. Ginakang chikay ko mubalik diri guys. Yung saan man lang na may klase. Ako kilit. Tomorrow. Morning guys. Naman ako kaligo na sa to o breakfast. Susud, ali bro. Ito naman diri guys. Kaya hotdog mo yung gundarista. Ikaw diha. Mga maig, magtapos ako mga maig kaya man akong kaon. Oh, sa tingin siya. Oh, pa yan. Later. So, hello guys. Good morning. Man ako panghugas. And then, karon kay maabot na mga 10 a.m. sila Tibel. And ilang ubang family sila Harv sa mga hisad sila. Excited na ka mangitag itlog. Yes! Kay very good na boy ka manghuwag itlog eh katong dito tas negros no? Oo. Bila ano? Pagdakan kayo guys. Nung ano ka, puros itlog. So guys, grabe ka. Dito sa kabuntagon din dapita kay kamata nimo dagang pagkaon. Thank you kayo niya. Tife og ni TJ. Grabe ka ma-hospitality. Grabe na sa hospital. Sa mga natagdag vitamin sa barangay guys niya. Kuan, hatagan pa kong appeal. Di lang ko pwede. Kaya tiguang na daw ko. Tiguan mo ka, 22 naman ka. Anak ito si Jose nga. Ilang taon ka na? 22. Ilang taon ka na, Nitch? 22. Tito naman gano'n siya. Hindi lang halata guys. Ha? 8 tatan ako guys. So guys, hapit na yung birthday guys. Ba't ka naman meron akong cake Huwag na niyong sa kalimutan sa Maytin. Huwag niyo akong kalimutan Nitch. sa Maytin. Nitch, number 8 sa baluta. Number 9 na kayo. Mag 9 naman ka. Ang di rin ako kalimutan sa May 9 kasi... Ine. Ha, si Maribik ko no. Diyos ko, Maribik! Pwede dyan na? Nasa ba guys? Sumbang sa moro. So na friends si Nitch diri guys. Singan? Jewelry. Si Jewel. Grabe katabian ni Jewel. Shout out to you Jewel. Kisa may natug pa. Ang natog ba kay si Yael? Dugay kay mata. So guys, si Tito Ining guys, kay bati kay Nong. Comment ninyo guys, kasi pinakabati ang Nong na mo diri guys. Si Yael ang pinakagwapo. Ay guys, ang gwapo ko guys. Comment good mo guys, good. Asa na si Dina Wong guys? Comment mo taga, asa na si Dina Wong kay. Sa mauna, naabot na akong friend guys. Hi Jewel. Meanwhile. Karon pa ka ni storya, hilo kay kaganina. Nice da. Moit ka? Moit ka baboy yan ha? Gusto kayo siyang storya. Ano ya? Nagluto ka? Unsa ba nimong giluto? Isda, baboy? Jacket ng baboy ba? Nag-jacket ang baboy? Nag-jacket ang baboy! Box na tais baboy ba? Wow! Box ilok si baboy Yeah! Ibang ilok ang baboy. Box ilok baboy ba? Summer! Summer! Sabi! BBL! Si BBL!
famous. Famous? Famous. Famous ka? So, famous. Famous, famous. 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 Famous? Pang-famous imong kuan liptin. Famous. So guys, hopefully guys, madayon ang special guest nila Hidayah guys nga si Jackie Chan. Oh, kakakaratis yan. Katong karatis yan guys. Dili, kinsa man na si Jackie Chan. Ang mga kanta niya guys, itong Nanasadani kahit tangan sa kahit tangan pero atikra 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 What else? Magpag-ong tuig na Maoy lang gihapon Undungan tag move on. Yan sa palain. Kanta niya. turagsoy Ang siling sa nakatilaw sa pakid. Kalangas ba oy? Kalangas ba oy? guys, yung nakabutang sa birth certificate guys kay Nito Nara. Sampak gid. Muna ninasoy Munasoy Muna nanasoy Babunboy Baboy, baboy, boy. Munasoy Ang dinapang kung aturag soy saso. Nagalangoy-langoy. Pang gusto din siya bago sa'yo sa nakatilaw sampak din Gansa man ani mo. Malito siya. Ako'y kinig pagkay ng malamig ako'y nanginig. A few moments later. So guys, na namang visitor guys. Sila nga si Bell. Tuyok-tuyok kami guys. Nabot na sila tiyeng guys. So si Bell. Yes. So si tiyeng guys, kagigan pa siya sa gawas. Mamay naka-discover na ko niya. Siya nag-send na tidayo sa akong video. Niya, si Tidaya nakailan ako. So bless you kayo nito. Madari tiyeng. Nandot yung balay doy guys. Ganahan mo puyo si Nitch. Guys, abangat ang minin nyo diri guys. Diri guys, ang sigura lang guys. Aduh. Parang kilo si Ingil guys. Nakaragan yung tingog ng hadok na yun. Bisagutan. Natuyok-tuyok sa kukalakaling nga to. And karon kay mag-easter egg minigabot sa tanang bisita. Kay gamay pa man nga bisita ang nabot. Dagan tagis kilo si Ingil guys. So guys, dagan kagkiro diri guys. Dili jud bagay si Ingil diri kay kagkiro. Pagkanin. Para ang singer guys. Si Bola ni Jackie Chan. Later. So guys, kinagdahan kayo chocolate. Len, napakaganda guys. So guys, dabot na sila Ate Lolet guys, sila Ate Althea. Oh, bless, bless. Bless, inday. Once, Madam Sister guys.
Madam. Paano abot si Madam? Somebody who can look at me. Tuno, Raya.